RMN Listen Me Anodan Basket Edition Ayan, igawas na good. Princess kayo pagkagawas. Sa grand entrance kayo. Atong ila-ilahan may pangalan ni mo, ma'am. Rhea Milikin, ma'am. Nami adong bang murag di mi sure kung DXDC ba gina pero gusto na mo i-confirm kung DXDC ba gina imong paminaw. DXDC. Sige ma'am, amo lang i-verify no kung suking tigpaminaw ba gani si ma'am. Unsang drama ang atong madungog matag 1:30 hangtod 2:00 sa hapon sa DXDC 61 RMN Davao. Handumanan sa usa ka aw. Okay, sure na jud ka ma'am sa imong tubag. Sure na, ma'am. Dili na nimo ilisan. Dili. Kay wala ba ni mag-ilisan, sakto ay mong tubag. So, syempre, ang atong sukig tigpaminaw si Ma'am Rhea, sakto yung tubag. Budawat siya, syempre sa ato ang isa ka basket. Ayan, pamusa-usahon na ito, di, unsay unod sa atong dala nga basket karon. Isa ka tray nga itlog, ulad, imbutido o mantika. Mantika, unsa kay putay nga pwede na itong maluto karon anang buntaga, ma'am. Si unahon nimo. Kay, ubay-ubay din na. Kining imbutido, Prituhon. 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 Apang sagol o munggos ang bulad. Daghan kay dahon-dahonan. Tigluto, bagid ka, ma'am. Ayan, busog kaning pamilya ni ma'am. Nagpasalamat ko sa DXDC sa ilang gihatag nga pampamahaw. Okay, sige. Ma'am, congratulations, Ma'am Rhea. And kauban na to karon mga kasama. On the camera, Radyoman Joel Veray o kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN Listen Me Anodan Basket Edition